Yami dapat. Ingatan mo. Bilang mo. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1,700, baby! Ni nakapudpudot ti panahon. Baka naman may kakaruba. Gore ka. Makita ni Manong Kevin ah. Grabe ti pudo na panahon nga talaga. Ni, arjin ni Manong Kevin ah. Ni, bubra na di jay. Kas ti kwarta sih ka. Kaya nga ta. Udah Kevin. May tibilbi. Ang Kevin. Nagagapam. Wow. Ni ano pang ka nagkasakas ti kwartan? Yes to ni. Ano nga ron? Pinartida pa idan. 2,000 ay 2,000 ko. Mga ba lang 1,700. Kunak. Naturad dapat. Ang miyami dapat. Ingatan mo. Bilang mo. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1,700, baby! Sigurado mga dati pangarapimon mo ng Kevin. Mas nakat ako ah. Easy money ni. Isuli. Pangabalaan di. Nuggets. Oh, na yan. Nalatami na saan ni nainsan. Kailangan. Awa na. Kuno binalbalatong ko lang. Pinagpaison na numabak ko mga upagbayad ko ah. Ang kwatak, ang mumad. Yung inkat ko dila bigar di suna. Kunak. Insan, na, tiba ko na yun. Kunak. 2,000 ko, mga ba lang 1,700 no ka, kunak. Basta nuggets ka, kunak. Win ko na da. Naturod damat. Win ko na da. Oh, kwartak na talaga. Sila ko mga buduguli. Manda gitu ka. Dati pagsapulan da, kunak. Yung kaasi na abo si kaka. Naihala ko na 1,700. Ay naman Kevin. Nay na. Ang mabagbaga. Tani. Wow. Baka daw. Ano, ka. Ang pagbaga manang mo. Okay naman Kevin. Sorpresa. Igatanga mo muti na imas kasi dain na. Ano? Yeso na eh. Ay naman Kevin. Dami na sana na. Nangarod. Pagka kumatang na rin data. Hindi naman Kevin. Tagarod eh.